humot na. Uga na jud akong biko. Luto na jud. Adobo tag baboy kay para prepare karon kalag-kalag man. Prepare karon sa kalag-kalag. Adobong baboy. Okay. Kalag-kalag naman ron. Mag-adobo ta og gisayang manok. Okay. Ito na cute ang inadobong gisayang manok. Oh, luto na dyan. Ato na nang ibutang sa altar. Ato na yung ampuan. Okay. Ano karon? Nuk Bisaya. Biko. Adobong baboy. Inat. Ano siya? Butang sa altar. Paghalad karon sa kalag-kalag. Antit. Bitay masaging. Ice mani. Adlaw karon sa kalag-kalag. Ang ako anak kasi Pidot, na si Dudong As-As, Loyal na nina. na Joy-Joy. Oh, mga onatan ninyo guys. Ay pagsaulog ni namo sa kalag-kalag karon. Di pa akong anak di ari sa Pikas. Si Merlito o si Dudong Jojo. Ginamo. Akong apo, apil lagi sa linya. Wow. Tanaw Si ro bagid Dudong, siya. ha? Dudong As-As Lili siya Mateo. ka mama. Si Dudong As-As Mateo. Panggaagig na akong anaw. Lula? Tara Lula. Mga onatan nyo guys. Kung apo, pangga kayo. Oh. Kaluya. Bye-bye. Makalingaw gid kay ang amo ang apo no.